Naobserbahan sa negosyanteng si Chef Elizalde nga hinay-hinay ng milagsig og balik ang iyang negosyong bakery karong tuig kung itandi sa milabing 2 ka tuig tungod sa pandemya. Siya ang nanag-iya og nagdumala sa Real Confections, Cakes and Pastry nga nahimutang sa ABC Auto Supply Building, J. De La Cruz Street, Barangay 29-C, Poblacion, Davao City. Sumala ni Lizalde, gawa sa mga walk-in customer, ginakater sab nila ang mga hotel, BPO company ug mga coffee shop sa syudad. Dunay mga cake, cookies ug mga tinapay. Since sir, ang mga hotels na amo gina-cater kay mga naga-cater sa mga government conventions, meetings, even weddings, naga-produce mig hundreds of breads. Usahay mo abot pa nag mga thousands. So just earlier, naka-produce mig 30 custard cakes for a particular hotel here sa Davao. Oo, maunang amo ang shall I say, maipahambog ng among bakery, dili lang ang walk-in customers among gid-na-cater, kundi pati ang mga dagkong mga establishmento diri sa Davao. Dugang niya, taod-taod na sab siya sa iyang negosyo ug nagsugod gyud siya sa pagpamaligya online. I started 9 years ago. Usa lang ni siya ka online way of selling, and then daghan ang naga-orders as years go by. So mao to, nag-decide kog open until nga nag-supply na sa big mga coffee shop diri sa Davao City. Before the pandemic started, naami coffee shop, naapod mi restaurant. But since they were all affected by the pandemic, nag-close mi. Ang bakery namo ang nagpadayon. Although nag-open mig isa ka branch dito sa may Juan de la Cruz, diri gyapon sa Davao, gi-close na ako siya kay minus pa kaayo ang nagapalit. So nag-focus mi aside sa bakery, gisulod sa namo ang catering services, og as of now daghan na sad may mga kliyente nga gina-cater. Gipaniguro sa tag-iya sa Real Confections nga dili gyud magmahay ang mga customer sa ilahang mga gipangbaligyang produkto. Dili namo gina-compromise ang amo ang produkto, bisag ang mga sagol niini ang mga ingredients naga-increase. So what we did was nagahanap mig laing alternative nga dili ma-sacrifice ang taste niya. So kung makita ninyo ang amo ang breads, dili siya gamay compared sa other bakeries. Kung moingon kag bread nga naay palaman, naagi siya palaman nga makit-an sa mukaon. Giauhag ni Lizalde ang publiko nga bisitahon ang Real Confections ingon man suportahan ang mga negosyong lokal sa syudad. Sanglit makatabang kini aron makahatag og daghang oportunidad ug trabaho sa katawhan nga naapektuhan sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.